Open Drama presents Handu Manan So Sa Ka Awit. Ano ba da sayang kaagi ka doon? Mao kini sa kalalaki nga taga Makaas Katmon, Cebu. Agat mo tatampo, nagdasingan nga Jerry. Recorded by X Thunder Gaming. Jer, unsa man ganahan ka makauyap? Oh, unda. Yan naman. Nakaihata nga chicks na ko. Oo, naa. Taga inyo raman na sa Katmon. Pero huy, kung makauyap gani mo, ayaw binuangi ha? Siyempre. Nakinumber niya kay akong tiksan. Oo. Oh, sige, kini kopyahan ni Bibi. Unsa may nga niya? Lin akong pangan. Ako sab si Jerry. Tinuod nga taga Katmon ka? Mayo noon kay parehas ra tag lugar. Di kag number na ko, Jer. Sa imong amiga. Aw. Okay ra nimo, Lin, nga mag-text ko nimo or manawag ko? Okay na, uy. Salamat, Lin. I love you, Lin. Jerry. Manay tinuod, Lin. Sa sige na to, kontak kay ba? Naigugman ako nimo. Nahigugma ka na ko. Nga pag na magkita. Unsaon mo na, mao man na akong gibati nimo. May chance ka ko, Lin. Isura sa manang sugton ti ka, uy. Nga pa ta magkita sa personal. Sige lang, God. Di pa ka na nga iniguli na ko diha. Uyab na ta. Sige na ba? Sige na lang, uy. Na, payab na ta. Salamat, Lin. Tinuod uyab na mo ni Len? O, day. Iyan akong gisugot. Oy, maayo hinuon kay uyab na mo. Lipay sa bitaw kay ko, day, nga. Iyan naging kong gisugot. Hoy, ayaw nagbinuangi akong amiga ha. Basig imo ng pasakitan. Day, kinamay tabo, day. Kay love kay na ko si Lin. Kumusta, Megs? Kinsay mo gimegs, uy. Kinsa pa mo, day? Ikaw? Anong megs man imong gisangpit na ko? Ganalan ko nga, Megs, ang atong tawganay. Okay ra nimo? Okay kayo. Kuan ka nang pauli di ko des ato? Tinuod? O, lagi. Sige. Magpaabot ko nimo. Ikaw ni Megs? Ako in town ni. Koopom di ka? Ikaw gani. Gwapo man sad ka. Lipay ko nga nakita na tas personal, Megs. I love you, Megs. I love you too, Max. Recorded by X Thunder Gaming. Nibalik lang ko din sa syudad. Pero, murag nipilit paghihapon sa akong lawas ang kahumon ni Lin sa akong pagkakos niya. Lin. Megs. Oh, Megs, kumusta? Di abi ako rin sa Lapu-Lapu. Ha? Pag-sure, ay. Lagi. Nag-usap ni ka des Lapu-Lapu. Nanarbaho ko. Ako mao na, dool ro dita. Kay, niabs ko sa Lapu-Lapu. Maayo hinuon.
I-text ba kung asa ka napitas lapo-lapo? Aron, maana ka na ko. Megs, lipayan ako, uy. Nga nakita na sad ta. Ako sa Megs. Lipay sa kay ko. Maayo hinoon nga doon lang atong gitrabahoan. Kay permita magkita. Mao gyud. O makuha sad ka nako dinhi sa imong trabahoan. Salamat ha nga. Sa iyo may magawas ron. Ako na napiton si Lynn sa iyang itrabahoan. Oh. Uy, ni-text mo si Lynn ako. Megs, ayaw lang kukuha aron. Kaya mo overtime ko. Oh, mag-overtime di siya. Okay. Mapauli lang ko eh. Nagabi naman lang. Wa magin mo reply si Lynn sa akong mga message. Kung tawag ka sab, yung i-cancel. Akong teksa ng niyang amiga, mi. Salamat kay ni-reply ang iyang amiga. Wa man mo overtime si Lynn. Ni undertime man ganito siya. Uy. Hain mo dis, Lynn. Sorry kaayo, Megs, ha. Dito ko sa boarding house akong amiga ko. Nakatug ko dito. Ay, kuyawan man tanim mo eh. Ingon ka mo, overtime ka. Dito ra di ko si mong amiga. O ako mo dayo nag-overtime, uy. Gikapoy manggod ko. Pauli na. May buhaton pa ko. Binuang ni. Pila na kay gayon nga i-text kong din. Pero, di mo reply. Di ni-text. Ang amiga ning din. Di abaya si Lynn diri sa Pecas Barrio na Nisco. Gusto. Naam di disco sa unahan. Ako siya doon, eh. Megs, anong niya ka? Mauday nga wakam reply na ko. Kaya nagdisko-disko day ka din, eh? Ha? Dali. Magstorya ta. Ayoko birahaon sa ba? Magstorya sa ta. Dili ko makigstorya ni mo. Kina ko yung mga kauban. Magkita lang ko niya ta. Lynn, ato sa ko ni Klarohan. Naon sa di ka? Anong di naman ka mo reply na ko? Kung tawagan sa ka, imo i-cancel. Samukan ni mo, oy! Gusto ko mo sayaw. Samukan kay ka. Buwag ta, oy! Lynn! Pila na katuig ang nakalabay. Sukad nga nakabuwag ni Lynn. Pada ako nang tingali nga, mangita kong lain. Di may text. Hi, ako di ay si Lizel. Pwede makig-friend mo? Mauni akong Facebook account. Madugos komputeran, be. Ako na i-search. Diyan ako. Ako na siyang nakita. Kopam din siya. Pero, murag bata lang. Ako tawagan, be. Mayo hinuon kay imo na ko nakita sa Facebook. Di ni kag number na ko, Zel. Hinatag na sad sa ako mga kaklan. Pwede ta makita, Zel? Sige. Asa man ta magkita? Hi, Jerry. Ikaw ni, Zel? Yep.
Naunsa ka, uy. Gitutok mong kag maayo na ako. Kagwapa ni mo eh. O, bata pagid kay ka. Pila na edad mo? 15. Ikaw? 21. Ah, Ay, mangita sa dag, makao na. Diba, sige, gutom na ka. sige. Aron inig ka human. Moadto ta og pantalan. Huy, naunsa di ka? Ganina rin ka nagsigig tutok na ako. I love you, Zel. Jerry. Bahala na mo ingon kang prescore kay ko o tiguan ko. Ang importante nga, may baw kang nalagti ka. Ay paglaom ka ko ni mo, Zel. Bisan tuod og maguwang ka na ako. Pero ang kuno na ako nga love sa tika. Tinuod, Zel. O lagi. Sa ato pa, kita na. O Jerry, Salamat, Zel. I love you. I love you too. Di ka mawaw nga magkikuyog na ko nga magwawang ko ni mag-idan. Dili man. O ganong mauwaw man ko ko nga love man tika. Salamat, Yam. Ha? Iyam? Manay gusto na kong atong daw ganay, Yam. Mm. Sige, Yam. Ato ta sa may pantalan na. Diba, ganun ganahan dyan ka dito. Nindot man ko dito, kay naay kalingkuran. Unya, hangin sad. Bitaw. Sige, ato ta. Yam. Ayaw ba ko pasakit eh, ha? Nga nang pasakitan man tika? Basig mangita kag lain ba? Nga parehas ni mag-edad. Dili na mahitabo, Yam. Kay love kaayo tika. Salamat, Yam. Kadiyot. Nganong napatukar mo ka ng kanta? Love me like you do, mana ba? Oh. Ganahan mo ko ani nga music good. Og pananglit magkabuwag gani ta. Og imo ning madungog. Hinaot ka imo ko mahinumduman. Yam. Through the dark, let me take you. Giniharam ko din eskwelahan. Hapit naman mamauli ang tanang estudyante, pero uwa mo si Lizel. Akong tawagan, be. Iyam, Yam, asa di ka? Di ako sa inyong eskwelahan. Wala ka din eh. di pa uli na ko, Iyam. Ha? Di ba nasabot mo ta nga ako kang kuhaon o ihatod sa inyo? Mag-call off na tayo, Iyam. Ano sa kayo mag-love? Nahibawan ko sa kong lula nga naguyab-uyab ko. Unya, maguwang pagit ka na ako. Og suko kaayo siya. Unsa? Maong mag-cool off na lang ta. Kaya basig masumbong siya ni Mama. Og paundangon na lang hinuon ko sa kupag eskwela. Yam. Sorry kaayo, Yam. Love ti ka pero kinahanglan nga ako ning buhaton. Kaya dili ko gustong mauntang sa kupag eskwela. Sorry kaayo. Yam. You're the light, you're the night. Much, so much. Sakit kayong nahitabo na ko. Pero wako'y mahimo kay naki-call off man si Lizel na ko. Matagkadungog na ko sa kanta nga Love Me Like You Do. Nainomdom na ikong Lizel. Pero wala sa ko manganday nga makabalik pa mi. Kay may bago naman kong uyab. Di nila lang kutob. Dagang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN.
Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga higalan kaagi ni Jerry nga taga Makaas, Katmon, Cebu. Uban sa awit ngayon kipangayo awit kalakulahan. Love me like you do. Ang mga kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing utubos sa direksyon ni Priscilla Recadas. Kamuusap mga higalag mga sukin di paminaw kinasingkasing kong kidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina.